Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa inisyang MC. Hingkod ang pangidaron, may ka-live-in og taga-Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa mga gipamati sa akong ka-live-in nga usa ka security guard. Aron inyong hisabtan, sugdan ko sa wapay pandemic. Ingon inyong mga panghitabo. Ito na ko sa trabaho, em. Sa'yo ko ni mo magikan, di sa ka mamahaw? Ayaw na. Ito na ko sa trabahoan. May namaligya man dito og sudan. Kanang soroy ba nga pinutos ba? Mga alas 8:30 na naman na si Ani. Panuri og sudan. Alas 8:30 pa? Late na ng pamahawa, uy. Ano ko na eh. Pero may mga na akong nabuhaton. Sa malining sitwasyon na. Nga sa'yo nga nagparelibo ang akong kauban nga guard. Kaya mo pauli pa siya sa ilang probinsya. O wala pa umaunsa. Lingkong pa man ang gyapong akong lawas. Awang masol na ko. Nga akong abso. Oo. Sapa ka diya, uy. Pagsalik, uy, naligong pa kaglawas karon, Mike. Eh, di ba na silihang mohang dayon? Unsa? Di pa na mo resulta karon ang pagpapasar-pasar ng magkaon. Ang tagabusa rin ng lawas ni Midong. Lawas pa ay puhunan. Sa ko nang balita, uy. Sa mga linggis kitang na virus. Ano nakamatay? To the COVID-19 global health emergency. Si Mike. Hello, Mike. Hello, ito po ang aning balita karon eh. Ha? Bayan saan sa ba eh? Bahay na ning virus ba? Nagkagabi naman ko, no? Oh, masa na ako itan-aw na balita. Makamatay ba ni? O, kinalan ko nung magpapakuna kung maabot ng bakuna. Ha? Bigno ang tingay na uy. Kasi binuwang ba eh? Daghan lagi namatay. Ha? Gani doon naman kayo kamanduan diri sa building nga among gibantayan. O sa among agency. Kaya di kabot ko sa bakuna, magpabakuna aming tanan. Kaya ang way bakuna, dili na ko na magkatrabaho. Unsa? Istorya lang natin tiwas day ha? Di paulin ako din sa ato. Nga, magpabakuna ka? Ay lang pabilay kong choice day. Nga dili na may padyupihon. Kung wa may bakuna. Wala niyo ko'y trabaho. Doon naman sa balita good. Gawa pa siguro ng ilang mga bakuna. Testing pa kuno na. Kabuang nila. Ilang pistingan ang mga tao. Malagay nabasa na ako sa Facebook. Ay, kung magani na. Ginawa na lang may bawa na to. Kaya unsa man niya itong paunon kung di na ko magkatrabaho. Pero ikaw ayaw para kuna ha? Ha? Basin unsa nang bakuna ha? Kung unsa may mahitabo na ko, mayo nang naapakaalang sa itong mga anak. Mike. Ay, kanahan is Mike eh. Di naman ninyo ko mahimutang. Matag higayon nga mobiya siya pa sa trabaho. Ungod atong iyang mga gipanulti nga mo rin nanugkon. Nabakunahan di itong karaho. Si Mike. Hello, Mike? Hello? Ma'am, ma'am, inig ka upan, ma'am. Nga guard, ma'am. Ma'am, ariya siya sa among trabuhan, ma'am. Kay nagpurog ba ni siya og nagito sa paginawa. Unsa? Ligon naglawas ang akong ka-live-in. Kay praktisado lagi. Kanunay nga mag-exercise. Kay lagi, usa siya ka-guard. Wala siya bisyo, gawas lang ining pagsige niya og papasar og kaon. Pero, naanad naman siya ana silang trabaho. Ug wala may nahitabo niya. Hangtod nga miabot ang pandemic ug kinahanglan sila magpabakuna kay requirement silang trabaho. Unya. Mike. Mike, naunsa naman ka? Ambot. Kalat mo lang to. May inom rin akong soft drinks. Nga ang pagkaod to. Pagkahapon, tingnan mo lang ko kay namugnaw ko. Tingnan mo lang akong mga tiil. O nangurog ko. Matong taon ko kay basin gigutom lang ko. O maghapon mawa ang akong pagpangurog. O naglisod man ako sa pagginhawa. Kanya, padung ko makuyapan kay napahong ng akong pananaw. Bro. Nakuyapan juga ka diyot, bro.
Mo itong gitawag ng tikawam kay ano kay baon sa kong buhaton. Kapag itawag ko na magamit yung cellphone. Mike, uy. Mao na lagi niya akong giingon nimo nga sige kag papasar-pasar og kaon. Dili na mo hinungdan ini. Duda ko na sa bakuna ni. Unsa? Dili ba ako ingon ini kanadto? Karon lang ni sukad ko nagpabakuna. Uli na lang siguro, Mike, uy. Gabi na ron. Ugma na lang mo sa buntag ulit nun. Dito lang ko na mo palabay sa kagabi sa among card house. Ha? Unsa man? Kaya na naman mga uli sa ato? O din lang sa takay, may dinhi doon sa ospital. Madadayang taka kung kinaunsa ng gani. Dili ko pa hospital. Wa tay kwarta. Tara, mamaulit na sa ato. Ah, sige, kaya naman gani mo. Mamauli na lang tas ato. Ipuson ta lang una ang imong mga gamit. Amo maulit mo bro. Oo bro. Kaya mga bata na to dito sa amo. Ali sa mirap ha. Hinahinay sa mi kay mauli na manggit ko siya. Okay, sige. O pagpakayo balik mo ha. Amping mo. Dali ni Mike. Aga kunta ka. Mike? Nangulog naman sa blagi ka. Mike? Pumisod ko sa magkinahawa. Unsa? Hangtod karon, musumat-sugmat kang gihapon ang gipatis kong kaipon. Ilabi pa ko mapasran siya sa kaon. Mamugnaw din siya og mangurog. Maglisod siya sa paginhawa o mapaw ang iyang pananaw. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ning sakit sa akong kaipon nga kun magutman siya, mamugnaw, mangurog, ilabi na sa iyang mga tiil. Dili man gud siya ingon-ini kaniadto kun magutman. Ikaduhang pangutana, kun masuko pud siya og maguol, mao gihapon ang iyang mation, mangurog ang iyang mga tiil ug mapaw ang iyang pananaw ug maglisod siya sa paginhawa. Tungod ba ni sa COVID-19 nga bakuna? Kay dili man siya ingon-ingi sa wa pa siya mabakunahi. Ikatulong pangutana, mao ba ni gitawag o bation sa may hypertension? Ang mamugnaw ang tiil unya mangurog, maglisod sa paginhawa ug mapaw ang pananaw? Ikaapat na katapusan, ako naman siyang napat-shut up og doktor. Mao ra man gihapon ang iyang ibati. Unsa pa may among buhaton aron hingpit nga mamaayong akong pares. Palihog, tabang itambagi ko. Kini ang akong soliran, MC. Mayroong adlaw mga suking paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa ako, si Dr. Rene Obra, ikiguban ka ninyo pero atawa. Tungod lagi ka medical doctor ko, psychiatrist o drug addiction specialist, ako mo tambal sa inyong mga drug-related problems, mga medical problems, o mga psychological, emotional, o behavioral ng mga problema. Dagang pamaagi, kasi klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong sulat-suluran. Dili ka na mo. Pwede ka niya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account, ini ang akong suluran, official, right on stage. O dili ba sa mong batan sa 3rd floor, sa CR Martinez Building, Ismila Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang akong makutlong na pagtulungan karong adlaw mo kini nga nothing can be done without hope and confidence. Mao gina, wa gani gyud kay sali sa imong kaugalingon, wala kay ingong capacity nga optimistic ng pagtawag na mo sa among pinulungan sa mga doktor nga panguna-una. Most likely di jud ka makahimo sa gusto nimong buhaton. Sa mga negative na utadaan, ha? So you hope with confidence, ma-realize ang gusto ninyong mitabo sa imong kinabuhi. Alright? So ang ato mo katapos ko ng asawa si ato ni siyang tawag sa pangalan na MC, bati na ito sa drama. Hampong na siya nga panigon, taga Bohol. Na siya kalitin partner, na mo yung naproblemahan, na usa ka security guard, nga taga Bohol, no? Taga-ana ba sa mga kailan sa Bohol, no? Musta naman dahil si Pagti o si Boss Joseph Alisna, nga taga Inabangga. Si Cortez Lim, nga taga Inabangga yung yapon. Si Don Emilio Angel Villacarlos, nga taga Ubay. Banban Bintulan, Ayan Pamaos, Bayod, Mary Regino Pastanis, o si sir na kung akong bagong taga-Indi, Juan Asido, Ismail Asido, na taga
Dawis Buhol, mga Yu family dia sa Kalati, mustangan mo dia. Mga taga Talibon, mga taga sa Panangila, sa Tubigon, Tapi, tagang mga suking tigpaminaw dia, no? So, dili na lang muna ko usaw-usahon kay mahurot ang akong mga oras, no? Mga taga Pinamungahan, Cebu, silingan ni Rosuro, musta na lang daw taga Karkar, Karkar, mga taga The Sisters, si Charon, mga kauban ni Yula o Jeffrey de los Reyes, dyan sa Bulinawan, Karkar, maadong maayong kung paminaw na nagadod-gadod, mga bigrawat ang maawat ang mga ko great kini mga kauban ni Anaon Daday Palangkada sa Sugod, no? Maadong buntag itong tanan sa Sugod, si Marlene Punda, Florian Flores, Loida Lamdan, o Candy Bantug, no? Sa Sugod, sa Baybay City, Leyte. So, maadong buntag itong tanan sa Leyte. O Kabuhol. Standby mo mga sukit paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdom. Sumon siya, mamugnaw o mangurog man siya, ilabi na sa iyang mga tiil. Dili man good siya ingon ni Alik ni Adto kung magutman. Kita kinsa magutman, hindi, no? Agi, maayong physiological functioning sa itong lawas. Kaya mag-hypoglycemia, mataging utong na ta. Ang atong tiyan, magsigig galing ng atong tiyan sa suhod ng atong stomago. Atong tiyan lagi, way suhod. Sige mo naggaling. Simbligan ni po, mag-gas-gas ng asasud. So, katong naminaw ito karon, no? Dili lang ni si ni MC nga atong magpanan. Si nga natugunin na sa drama si Mike, no? Dili lang siya may atong tumbok ka niya akong gisulti nga kinsa nga manggutman, lagi daghang ipaminaw nga mayo sa lawas, kay ang ato magong lawas magkinahanglan na siya og kining nutrients, minerals, electrolytes para nga mo function normally ang tanan nga including our muscles, no? Ang kurog-kurog gyud ka, magkulang kag mga inunta gasolina kung mo sa motor pa, nalamukaon kita, halag way sudan nga nindot, basta masudlan ng atong tiyan, halag dili, ganador nga bugas, bisag ka ng lain nga klase, bisag kamuti, saging, saan naman diya, kamuting kahoy, sa masudlan ng atong tiyan, nga na carbohydrates. Alright, ikaduhang pangutana, kung masuko po siya o mag-uol, maog hapon ang iyang bation, mangurog ang iyang matil o mapawong ang iyang pananaw, maglisod sa pagginhawa, sunod ba ni sa COVID-19 nga bakuna, kay dili man siya, ingon ni Ani, sa wala pa siya mabakunahin. I don't think so. Ako MC, bakunahan ko, na-boosted dose muna ko. Na-COVID dyan yung ko, di ko maula musultin ninyo. Napasitin ko sa COVID, admit magaling ko sa Chongmo Hospital. Dili na tungod sa bakuna. Kaya kanang bakuna mo good, istisinga naman nga medyo ako ayun, no? Kanang epekto yun, may epekto yun. Kaning COVID, tinuod ni. Ako nung mo ingon tinuod ni. Daghang kayo na kung makailangan ng matay ko, diagnose tungod sa COVID. Kailan ako mga doctors, o mga kauban ako sa tinis. No? Dahil lang kung mahingaan, o mga nga ito, daghan kayo, ubay yun din tao. No? May their soul rest in peace. So, mauna nga, kitingin mong dito mo sa lawas, suko ka siyempre kung suko ka, may taas ang imong kwan, imong ang tapisyon, taas ang imong blood pressure, kung ito naging na mo sa among pagtuon nga. Kung suko ka, sobra ka kalipay, sobra ka kaguol, ayaw kang himog medyo decision sa imong kinabuhi, kaya mo open than that, di ba sitting ang mahitabo, dili maayo ang ingon ta resulta. Suko man ka, magtan lang ba, mabuak, dapat sukmag, suko kayo, ban, lain ko na mangluod, yun ang mangluod, pare-parehan ko lang na suko, mangluod kayo na suko, so, dili tungod sa bakuna, kung dili tungod na kay pasan mo pagkaon ng imong bana, sa imong kalipin na rin. Katulong kumutana, mao ba na gitawag o bation may hypertension,
ang pamugnaw sa tiil, mangurog, maglisod, maginhawa, ug mapaong pananaw. Ya, usa na, no? Before ka mo ngayon hypertensive, mangimong kalidin maayon ta og makuha ni siya regular monitoring sa iyang blood pressure. O pila may normal na blood pressure. Sa mga adult at may balaan, ang normal blood pressure is 120/80 millimeters mercury. Kung malapas sa gani ka o niana ka, maaari na ka 122 o maaari na ka babaw, mo na gitawag nato og hypertension o hypertensive. No? Kaya ang ato nangong dugo magdepende mo doon sa pagsirkular, daghang mga factors, no? Kanang unhealthy ang imong lifestyle, kanya dili kay ka regular mag-exercise, labi na tong medyo taas ang blood sugar, mga diabetes, medyo tambok-tambok, no? Na kay mga problema sa kidney o na kay problema sa imong thyroid gland. So, mga mga hinungdan nga no, mag-hypertension na ta, mag-hypertensive man nga ang atong monitoring, BP monitoring. Unsa ba yung mga silimadon na kung ikaw taas ang blood pressure? Kaya nung ito hilala mo, pang pagalaw, mula, blaring ang vision, mag-anxious, lisod pag-inhawa, murag malipong, murag kakuyapon, murag gaan kayo ang ulo, uban na rin gani, murag kasukaon, uban gani ko, musuka, pirming giduka, pirming giduka, o niya, way kusog, murag, ang lughan, murag huot, niya, murag, paano komportable doon kayo, na gamay ng sakit, ha? Mga mga simptoma sa mga taas ng blood pressure, ha? Kaya maayon ta og makurian ning iyang lifestyle, o ma-reduce ang blood pressure, minus-minusi ang inunta asin, ha? O nawa ko kay balog, yung nabako ba ni o ilong ba sa alcoholic drinks, minus-minusi. Kini yung stress, makataas ang blood pressure, magkamiyon, suko. O ang kanang mga pagkaon na mga processed food or tambok-tambok ng mga pagkaon. Di kaya nga nga, ha? Kaya namin, no tayo ng mga tambal na ani. Ako bala na yung tambal, kaya amlodipine, or Norvat, pilodipine, or Plendil, ha? Mga yung mga akong manumduman ng mga tambal na yung mga taas blood pressure, no? Mga beta blocker like propanolol, Plendil na. So, before rin mo na sa time nun aning propanolol, amlodipine, or pilodipine, mo lalo sa blood pressure monitoring, di mataas. Ikaw pa ito katapusan ng mga tanan. Ako naman ni siyang ipa-check up og private na doktor. Maura man gihapon ang iyang dibati unsa may among buhaton aron hingpit na mamaayo ang akong paris. Well, I hope nga katong private doctor nga imong gi-check up sa buhol, gikuhaan ni siya ng laboratory workup. Nga, ba siya problema sa kidney, maayo ba niyang blood sugar level, normal na ba, o siya problema sa iyang thyroid gland, ha? O para nga makuhaan kung wala ba siya ni magkakaroon ba ni magkakaroon sa taas ng blood pressure, ha? Kanya kung kita gani, pagpa-doktor, ayaw kung tuong ay nagkaugma maayo na yun, ha? Kung mga pasyente akong dungingon nga, ma'am, mga pasyente na ko nga, dilim katulog, depressed, anxious, mga nakilala kong pasyente kay psychiatrist mo lagi, ayaw magkaroon nga kining imong anxiety, depression, imong kataas ng blood pressure, pananglitan, wala niyan, ugma na yun. It will take a little while, mga pila ka days, antod nga maipikto ang tambal nga ma-review ng imong dibati din na kayo ka inyong mag-agtos wala. So kung katong gihatag sa mga doktor ng mga pribado awa pag yan po mo kuan mo epekto mga factors nga konsiderarani ang compliance code sa medication nga gihatag sa doktor nimo sa buhol o ang ingon ta frequency ako lagi na compliance sa pagtuman sa gitugo o gitugi sulti na doktor kapila man innon pila man katabi ang innon kada adlaw di sa factors nga konsideran na to sa kung balikon kanang mga signs and symptoms sa taas ng blood pressure muuban na tong mausap ang pananaw ha ya murag ka magdugdug ha kuyapon ya walay kusog. Alright, ino nakasabot ka MC sa akong gi-speaker nimo o regular din yung tanan niya sa buhol, the whole of buhol, no? Sa Panglao o Ubay, no? At banggalan din sa amo sa Maasin, no? Taga diha mo dapita sa Southern Leyte. Alright, so once again ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko nga pirmi mong maminaw sa atong mga programa sa RNN kay taas kay pagdating din sa atong lugar. So, gikan sa amo diri sa Radio Mindanao Network Production Center. Radio mo nationwide, Tata Carmen. Daghang salamat o maayo na.